Adunay tao ako nahigian yang dagway. Wapo daw si Tarzan, nagdala-dala nutog sa pistahan. Sa mga pista nga iyang adtuan. Oy, pagkamagdito nining tawhanan, isang pinsang balay mudiritso lang sa ka. Makuha kumes dayo pabasa-basa, apang ang mata at buwas sa lamisa. Oy, aron hinigabda siya'y makauna, ug ang inasal mauwi ipuntarya. Ang mga adubo ipanulog sa bulsa, bisan ug init yalang giagpunta. Mga plato dinidurog kutsara ipanulo niya sa bulsita. Nagisakpan siya sa tagiya, pastilang luya kay gikulata, pwedeng bumuba sa higala. Sa sunod niyang pista ang inusudan, siniyong parata inyong tanong. Sa paglungag hilawa, aron sa sunod niyang pista wala na'y mamisita. Aron sa sunod niyang pista wala na'y problema. Aron sa sunod niyang problema wala kamoy pista. Peace. Okay. Mantikan. Snack.